vlogger lagi. Grabe. Apa ya? Lak. Okay ah. Bro. May pag-abot, bro. May picture sa may. Ay. Okay ah. Welcome. Isa may Bisayag, welcome. Ha? Ayun pag-abot. Ay, pag-abot ah. Grabe mo na imo ah. Ikaw ka, bro. Pa YouTube din. Klaro na. Ano ba, mga kunikis? Welcome sa akong channel. Ay, ang mga. Tapos ay palpapaway. Grabe. Sa kuhan.